Mga kapatid, Liway Abasni para sa News 5 Bisaya. Gibawi ni House Speaker Boji D ang travel clearance ni ako Bicol Representative Zaldico o gimanduhan siya nga mobalik na sa Pilipinas sulod sa napulo ka adlaw tungod sa pressing national matters nga nagkinahanglan sa iyang pisikal nga presensya. Nagpasilan usab sili nga posibleng atubangon niko ang disciplinary ug legal action kung dili siya motuman sa mando. Mahinumduman nga giawhag ni House Majority Leader Sandro Marcos siko nga mopauli ug atubangon ang mga alegasyon na abato kaniya. Siko nga kaniadto maoy chairman sa House Appropriations Committee nga misusi sa controversial nga 2025 budget kasamtangan nga anaa sa Estados Unidos alang sa medical treatment. Mato ni Marcos, kinahanglan nga mobalik siko aron klaruhon ug atubangon ang seryoso nga isyu nga naghatak og kadaot sa dungog sa House of Representatives. Kung dili siya mopauli, posibleng atubangon niko ang investigasyon sa Ethics Committee. Kinsa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tang tanan.